Buapok kay balay. May ragid nga akong gisiguro o panguyab. Dayon nagpuyo kami. Bisig wa pa ko niya sabta. Malito ko dito yung anak laki pero way problema. Bisig dito o ko siyang anak. Pero atong usang gabi aw, dito ko sa akong inahan. Pero ang bugan mi ginaw. Nya pinangga jud kay ko kay. Wa di ko katilaw ani kan pas kong pagkabata. Iya akong gilutuan. Ingon na ba siya? Yun na ako na si anak mo sa duha na sila. Pero minong usar may kulatik ang bata kanong laki. May iso po kayo. Dito pa ko. Wa ko na sila mais. Diskarter gani ko kay para samton ko sa inahan. Grabe yung mayuhan akong diskarter. Hindi tanawa. Napuslan na ako ang pag-diskarte sa inahan. Nakapuyo na ko mensyon. Oh, mensyon. Mansyon guys. Nilutan ni Matsunas ko ang lalalang daan na bago. Nya, pinangga. Kaya ta, nilutuan na kung sa'yo kasiya sa pagkaon. Testingan at kitit. O, labi ba? Maunan balaya. Maunan balaya nagitagbuan sa akong mama. Nawa lagi itong nakiha to na mura na butog naog tai. Ug di kito niya itugan akong mga puta na. Kumuton jud ko to iyang naong murag tai. Nawa karon. Isang isok mo kayo. Able! Yan, babae man. Able! Isok mo yan. Oy! Kaya mo able oy. Ikaw kayo lay. Si mama, tungod mo na. Wala na akong makita ni mama. Si mama? Si mama? Ay sige, ay sige. Ay sige, sige. Para mo ginawa si mama no kabati mo. Nang putok kay ka murag. Ako nimo. Bakit di may kaingon imong wap? Ay, ano lagi sig? Sulti. Asa si mama? Si mama, mudawat nimo kabati mo. Naway mo tao. Asa si mama? Wala lagi ko kay Bokin. Ano pagsulti? Ano lagi pagsulti lagi? Nawar mo na imong buhok sa aming kulura eh. Mura mi dai. Yo pa yung diligo na imong nawot. Asa si mama? Wala na pagsulti. Asa si mama? Wala na. Si mama. Asa si mama? Wala lagi ko kay. Ano asa si mama? Subukan na sa mga gabi. Nakaraman di ka dira. Madali mama uli na to. Ikay so dira na sa dali mo ato ana ni. Ato balay. Di ba ko niya pasulti ko? Balay. Ako sabi ako. Ato na dito uli na dito. Ay, Wala ko niya ako. uli na dito. Hindi ko dito. Nakapayo ng dakong mansyon. Inyo ba kong paulingon? Ay, abre, kadai.